kining pagtuo sa Ginoo mapadayag nato sa lain-lain nga paagi niya. Dili na lang ta magsinawayay og unsay paagi nato sa pagtuo sa Ginoo. Example, si Jairo nagtukod or pangulo siya sa sinagoga. Ang iyang pagtuo ni Jesus mao ang paghapa sa iyang tiilan og ang pag-ingon, hikapa ang akong anak kay hibatyon aron maayo. Mo na iyang pagtuo kanang hikap ba? Hikap. Mo na kita sa wayon man ta usahay nga mohikap tag mga ribulto, mohikap ta aning atong mga gibutang sa altar. Part din as pagtuo gyapon nga hikap gitawag na natog point of contact with the divine. Ana niya si Jairo inila nga magtotoo nga iyag yung gipadayag ni Jesus, ayuha ang akong anak. Karon ni ay babae nga gitalinugan ang iya sang gibuhat didto siya ni sultis iyang kaugalingon. Ingon siya, makahikap lang koron anang bisag sidsid la sinina ni Jesus, maayo gyud ko. Pero wa siya mosulti ni Jesus, wa siya mingon, Ginoo ayuha ko. Ang iya sad diri sa iyang kaugalingon, tingali kining bayhana dili kay ni siyang hinimbahon, di ni hinimbahon ba, kay wa man sagi siya moadtog ni Jesus, nagpatambal man usa siya, wa siya moadtog bag kanibang mga mananambal ba. 12 ka tuig sige siyang pangitag tambal nga mga doktor yun iyang kuan. Oy ni samot manon nahurot na lang iyang kwarta. Doon na bitay panahon kita mahutdan tas kwarta sige gasto di ospital no. Nya mingon din ta, wa na jud koy laing mahimo. Mutuo gyud ko nga ang Ginoo mohimo gyud milagro. Mo kuan day gyapon na si Jesus, mudawat gyapon siya, pagtuo gyapon na. Kana bang hotdon usa nimo ba ang imong abilidad? Ana, nang enjoy the world, ana salig anang mga kwarta nimo. Nya, mahurot na ginatanan, basig mo gawas ang imong pagtuo. O nakaroon, nahurot inyong atop, ana, nahurot ng imong tinigom, basin pa, mo gawas imong pagtuo. Labi na gyud na nakay cancer, nya maigo pag yung kang Omicron, ana, basin pag anha di mo gawas imong pagtuo, okay ra di gyapon na. Di gyapon na mo ingon si Jesus, nganong karon pa man kani ngari? Nganong karon pa man kani ampo Ginoo? Dili siya anak magmahay-mahay. Mautong paghikap sa babae, wa kay bao si Jesus, naayo gyapon siya. So unsa may kuang gid ani, pinaka-core sa pagtuo, kana bang ang imong kasing-kasing magpaubos at tubangan sa Ginoo. Mao gid nay pinaka kuan, kana bang mapaubsanon ta ba? Kanang hapa, sudah ka mo hapa ka. Nya mo to nga pag-abot na nila sa unahan, uy, patay naman dayang anak ni Jairo. Pero ang gisulti ni Kristo, tuo lang. Ayaw lang dag kabalaka. So kini di ang kabalaka, babag nis pagtuo. Ano bang babag bas pagtuo kaning kabalaka? Kamu wa mo roy kabalaka? Adi na nakalihok inyong pagtuo. Muna ingos Kristo, relax lang. Ay lag kabalaka. Labot ito, lab, hinilakay, kagulian na. Si Jesus, ningon na yun nga, relax lang good mo. Good na to, graman ng bata. Sunanga na. Turti ng pataya, wa na maginhawa, natug lang. Kamu mo tuo mo, inyong anak, di na maginhawa. Ngaingnon mo yung silingan, natug, graman na day. Saban, mo tuo mo na. Ha? Gisulti na ni Jesus, so ka na din namatay, natugre din na. Di na lang mumata. Ang iyang katug ba? Di na mumata. O na, aron ta ma-relax, ayaw ko andiha, ayaw na lang diha kilak-kilak. O, hilak din kagamay, pero di naman mo bangon, pero isipag yung natug. Niya gipabangon ni Jesus ang bata. Kuptan ran kamot.
hikap gihapon, no? Touch. Muna kini ako lang ning gipanghisgutan kay ang ato manggong batasan usahay kung di na ta kauyon sa maong tao, di na ta pahikap, di na ta paduol. Kamo mga asawa, kung ang imong bana makasasala kayo, pahikap pa ka. Kabang sigig hikap itong laing babae, or siging hikap anang naang tungit, mahurot yun in taon ang kwarta, or siging hikap anang botilya sa kulapo o red horse, purting hubuga, hurot yung kwarta, ikaw asawa, magpahikap pa ka, o mangwakli na. Da, hilom lagi mo. Ang bana sad, ang bana, nga pananglitan, imong asawa, bisag kinsalay ni hikap, kuan sa taon kaayong, ang sanay gitawag nila, kanang buutan kay ba, manggihatagon kay tanan, di gyud ka maong mobalibad. Anya, magpahikap pa ka. Ha? Bana ba, bana. Aw, magpaparayg pa ka ng imong asawa nga, bisag kinsalay giparaygan. Oh, nawa na. Labaw na gintingali. Kung naa kay kaubas balay, nga nagsigig paningkamot, nga iya kang mapatay. Iya kang mapatay ba? Ang sa mga imong kasing-kasing, mangandoy pa, nga kanang tauhana, makauban ni mos kinabuhi. Mangandoy pa ka na. Dili no? Ang sa may pangandoyon, labi nagsiya ba, naningkamot siya mo patay ni mo. Ang sa imong pangandoyon, na mamatay na unta na siya. Nabi tayo kasi text na ako, pader, wa nagyug ko kabati, naghigugma pa ko ani akong bana. Sukad sa una, hangtod karon niya, naara ba siya kabit? Niya, wa gyud siya, hangtod na ospital lang ko. 2 katuig na kong gaantos ani akong kanser. Wa gid siya gitabang, mangulata pa usahay og magyaw-yaw ko kanang mo kuan siya ba, murag mo diman siya gamay ba, nga pasagdan gid sila. Siya unsa pa may rason ani pader, mura naman kog wa na gyud kuno siya ka-feel nga bana pa niya, murag wa lang yun ana. Nako, kana mo inindot kay higugmaon, kanay tinuod nga bana. Ana ba? O kamoy akong sultihan ingon anak, malipay mo mga asawa. Paglipay kay kana mo'y tinuod nga bana. Ngano man, mupatay gid nimo. Kay mao gina say makapatuman dayon sa imong saad nga sa kasakit ug sa kalipay, sa sakit ug sa maayong panglawas, sa kahamugaway ug kapitos, nanatanan katong tulo ninyo ka saad, nana. Unom day, hamugaway, kapitos, sakit, maing panglawas, na naman niya kanser niya sa kasakit o sa kalipay, kaya wala naman kasuportahe, awa na, nanatanan. Nakupaglipay, ing na siya, congratulations, imo dyong gihatag ang tanan, usa nalay kuwang ang pagpatay. Og maunay gibati ni David, ang iyang kasing-kasing, kanunay nahigugma sa iyang isig katao, labi na gyud sa iyang giila nga hinatag sa Ginoo ngadto niya. Hinumdomo, gigukod siya ni Saul. Unya si Saul napatay sa mga kaaway didto sa gubat, purtin niyang hilak. Nihilak si David ba? Kay gisakitan kay siya nga namatay si Saul nga iyang hari. Pero hibaw siya nga si Saul, sigig yung paningkamot nga patyon siya. Pero nihilak siya pagkamatay. Karon atong unang pagbasa, ang iya na sang anak, si Absalom, mao na say namatay. Purting hilak ni David. Nagbangutan ang mga sundao gud niya nga purting lipaya kay sila may nisugat nga tong Absalom kay David. Nga magmusugat sa makig-away siyang anak, iya mga sundao mo may dipinsa niya, wag gud unta to patya nasangit mas kahoy, danghag sa kaignaw.
tugatugag gukod sa iyang amahan ba? Ang iyang amahan, wag yun kasuway nga nasangit sa kahoy, danghag kay naong yun. Siunan ka, masangit ka sa kahoy, imong liog, masabod sa kahoy, hindi ka sundao, anay. Ang iya to, garbo ra gito, duslakon bitaw noog. Ito, tulog ka udyong, patay. Purting lipayan, patay na yun. Wala atras ng ato mga kontra. Si David pagkaibaw ang iyang anak na matay, pagkang guula, purting hilak. Kamo, ningon pagos David, mas maayo pag ako'y mamatay, puli kanimo Absalom, anak ko. Ano siya? Kamo, muana mo. Ganun yung silingan ba? Buot yung mapatay ninyo, niya, madisgrasyas motor, mabuak ang moingon mo nga, mas may pag ako nalay na disgrasya. Dili mo no? Og mauning klasihas kasing-kasing ang tagaan sa Ginoo sa tanan nga mga grasya, bunga sa gahom sa Ginoo. Kana bang ang imong pagbati mapaubsanon og maluluyon kay ka? Muna ang kato si Jairo, naluoy sa siyang anak, gitubag na Hesus. Ang kato sang babae, makaluluoy kay siya, gitubag sa ni Hesus ang panginahanglan. Ni angkon mas pagka makaluluoy, maluluyon kaayo ang kasing-kasing ni Hesus. Karon unsa may atong misyon, magkaluy-anay ta sa usag-usa, ayaw pagsigi dihag sinawayay. Mobita na kining atong simbahang Katoliko sa wayo ni usahay kay ingnon katong diya pa kos prison ministry ba naamo ko na istorya sad nga mga laing tinuhuan, ingon din sila tanawa kinsay gadaghan galabi diha sa prisuhan, 99% mga Katoliko. Nya mangadto na mga Sabadista, mga born again, kanang mga Iglesia ni Kristo, mangadto na sa prisuhan kay ilang kumbensihon ang mga Katoliko nga magpabunyag ngadto silang tinuhuan. Ilang adtoon pero wa sila dito yung mga membro nga tuwa ang ang mga Katoliko nga napriso ilang bunyagan. Nya usas ilang isulti moingon day na sila kanawa do na di ay Iglesia ni Kristo nga napriso ron dinhi sa sa mo napasabot ana kining Katoliko di gini tinuod kay tinuod pa ni di unta mo mapriso, di ba? Na day born again nga napriso dinhi sa tanawa og kamo nag born again pa mo una di mo kaabot dinhi, nagkatoliko mo nang iabot na mo ron dinhi. Aperting kumbinsiha, ibalik ko na ko dito, di na mo balik ang lektor. Atong nagbasa po, tahay naman isa, nagpabunyag na sa laing tinuhuan pa din. Kansi kita nila. Ako, sige lang, pabunyagi lang. Padil si Kuan, baka itong minister, sa Iglesia ni Cristo. Sige lang, na dito. Total, iniglaya na asa pa na mo ato silang simbahan. Ngita na sa nagsuyupunon. Nako, sige lang, sagdai lang. Ako bang iwali dito saya, kisa pa ninyo din magpabunyag kay wa man jud kay Katoliko nga awa man kay dili Katoliko nga napriso, mao man proud man kay sila ana nga di na sila mo tabako, di na sila mo manugal, di na sila mangabit, di na sila magsuyop kay bag-o na sila ana. Pero ang tinuod gyud nga kasing-kasing sa magtotoo kanang kamaong mohigugma sa buutan o sa buangon. Nya mag-anam kadako ang sala sa tao, mag-adam ang kaluoy nga bation sa tinuod nga magtotoo. Maliwat bang Kristo ba? Muna nga itong Katolikong simbahan na ay daghang mga buangon. Kaya nga naman, di man na ito papahawaon. Ang ubang tinuhuan, maksakpal lang kang sikag-inom, warningan dayon ka. Pakauaw ka sa atong relihiyon. Di ra ba na allowed ang paghubog-hubog hasta ng pag-inom, hasta ng pagsigarilyo. Nya kini sigarilyo man ka, taktakon ka. Ano? Nya unsa na? Ambot lang sakto sa tigali na. Mao ra ba sa kinaiya sa mga Hudiyo sa una katong gisaway ni Hesus, mga tigpakaron ingnon. Mo nang nisugo si Jesus, unsay imong gibuhat sa labing ubos, mo na imong gibuhat nga rinako. Muna si Absalom, labing ubos na to sa mata sa Ginoo tungod sa iyang
paggukod o pagpangandoy nga patyo ng iyang amahan. Pero si David, ang iyang kasing-kasing, naluoy aning klasihas tao nga buot mo patay niya. Naluoy siya. Huwag mo nang makadawat lang gyapon ta. Muna akong nabitay niingon ako karon, ako dala ning pailag kaso akong bana pa der kay wa naman gid ni ayo nangabit man, i-appeal pa nin ako yang kabit, maestra ra ba ni? Ako ning pailan og kaso aron mga taktak din sila silang trabaho. Nakuunsa man nang imo, panimalos o gugba? So, hustisya. Nako ado na rabay duha ka klase hustisya, ang hustisya sa Ginoo o ang hustisya sa tao. Hay may imong sundon. Sa unsa man ang hustisya sa Ginoo pader? Nako tutukin ang cross. Mo nay hustisya sa Ginoo. Kana bang magpapatay ra ka pero dili ka mo patay? Kana bang sugot ra kag budhian pero dili ka mamudhi? Kana bang mosugot ra kang dumtan pero magsigi kag pasaylo? Mo nay hustisya sa Ginoo. Sa kalisod basta dana pa diroy. Ako ikaw. Siya do nang sa tay katungod pa dir nga mobuhat sa atong desisyon. Ako na jud kay katungod. Kaning ako pinari ni ang mansag dili ko mo sulti unsay gisultis Ginoo nga akong nakatunan isipare. Kay bana pa ko nimo, gipatay na sa tika. Pero di man ko bana nimo, pari man ko o ditudluan tikap sa iluan ang imong bana apil nang iyang kabit. Ug mao nay hustisya sa Ginoo. Nakusultihan lang tikag asa ka padong. Mugamit gani ka sa hustisya sa tao, dinhi ra ka kutob sa kalibutan. Pero posible nga maimpirno ka kay wa man ka magsunod sa kinabuhi sa Ginoo. Apan kung mugamit ka sa hustisya sa Ginoo, ang imong kalinaw o kalipay magsugo dinhi sa kalibutan, i-final na didto sa langit, wa nay katapusang kalipay. Nako pila ro edad nimo? Insya mga 70 na pa din. Nakuawa na tiwasono na ka. Gamay na lang kay mga tuig. Kanang paabutan na lang na ayaw na lang yun pagkuan. Hain na lang sayop-sayop. Kay way siguro mga sunod tuig, sunod simana, wala. Hapit na kay 70. Na kamo din yung mga tiguang-tiguang na ay na lang mo anang dumot-dumot. Oy, ayaw na lang mo anang daw-daw sa inyo mga yuta. Kada uba makiglalis pa dyan ka na. Galisod na kaglakaw. Tiwasono na ka. Si paningil anang utang, wagi kaluoy ana. Oy, mas maipag inyo na lang na ipanghatag din ni simbahan, ipalit ninyo ato mga slots ana, itukod na to sa ato mga proyekto dinhi. Kay nigabot nimo sa ato bangas Ginoo, moingon din ang Ginoo, grabe kayo ang imong pagtuo. Imog yung gihatag ang tanan ngadto sa mga kabos. Natanawa, di ba, nakatukod na ang simbahan o iyang kapilin niya. O, di ba? Yung kaapil ko, anak Lord. Yan siya, inyo ganing simbahan na San Vicente, nanindot na sad. Ingon siya, kaapil ko, anak, saghatag, Lord. Yan siya, nalagi kumbinto, wapa matukod. Yan siya, wapa mang kumuhatag, Lord. Yan kawa na, purgatorio lang sa ka, purgatorio lang sa ka. Di ba tayo dilihan natin ngayon? Hatag, ato juga langit. Kaya nga naman, naaman mo ang kasing-kasing naliwat sa kasing-kasing sa Ginoo. Di ba niingon si Kristo? Imitate me, for I am gentle and humble of heart. Heart niya, heart nato, heart ni Mama Mary, kinahanglan magka-align. Kasing-kasing ni Jesus, kasing-kasing ni David, parihas ra. Mo nang gitawag si Jesus og anak ni David. Nya kita karon igsuon ni Jesus. May tagdita mo lahi siyang kasing-kasing. Sige, nindog na ta.